Maghiusa kita. Pagsimba. Pagdaig nining Santos nga Eukaristiya. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigzoon diha ni Kristo maayong Pasko sa tanan. Ning abot na gayod ang adlaw nga atong gipangandaman sulod sa upat ka semana. Pasko na gayod. Kini maong adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo. Duyog sa mga anghel atong simbahon ang batang Hesus samtang atong ihalad ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan o kining musunod nga mga pangaliya. Sa Daughters of St. Paul, niya kita aron pagsaulog sa adlaw nga tawhan sa atoang Ginoo, ato siyang pasalamatan, pinaagi ning Santos nga misa sa iyang pag-anhi aron pag-uban o pagluwas kanato. Atong ihalad kining misa alang sa inyong mga katuyuan nga tanan, kamo nga nagsimba karon sa atoang TV station. Og usab kamo nga nag-ampo kanamo karon atong pangayoon nga ihatag sa Dios ang panalangin nga inyong gikinahanglan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisal ako sa Dios magagagahom sa tanan, o ganinyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, busa na nga muyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyaan unta kita sa Diyos magagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Oh,
Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Dios, imong gibuhat ang tao sa paaging katingalahan, o imong giuli ang iyang dungog sa paaging alabipang katingalahan. Itugot nga makambit kami sa baga Dios ni Kristo nga miambit sa among pagkatao. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Pagkatahom sa mga tiil ni adtong milatas sa kabukiran, aron pagwali sa maayong balita, pagmantala sa pakigdait, pagdalag kalipay, ug pagsangyaw sa kaluwasan, ug miingon sa Sion. Naghari ang imong Diyos, naninggit ang inyong mga magbalantay, nagdungan sila pag-awit sa kalipay, kay nakita gayud nila ang pagbalik sa Ginoo ngadto sa Sion. Pag-awit kamong tanan, kamong mga nagunog nga mga dapit sa Jerusalem, kay gilipay na sa Ginoo ang iyang katawhan. Gitubos na niya ang Jerusalem. Gipakita sa Ginoo ang iyang balaang gahom, atubangan sa kanasuran, ug ang tibuok kalibutan nakakita sa kaluwasan nga gikan sa atong Diyos.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahum sa Dios. Nakakabutog kadaugan alang kaniyam ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas na gahum sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran, iyang gipahayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug iyang kamatinud anon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas na gahum sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan na gihimo sa atong Dios. Hawiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Hawit nga pagdayi. Daig ang Ginoo diha sa alpa, diha sa alpa, ug sa mananoy nga awit, diha sa trompeta, ug sa tingog sa bunyong. Pag-awit ka mo nga malipayon, hatubangan sa hari ang Ginoo. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa makaluwas nga gahum sa Dios. Sa sinugdanan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sa karaang panahon misulti ang Dios ngadto sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propita, sa makadaghan ug sa nagkalaing-laing mga paagi, apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang universo, o gipili siya aron managiya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios, o diha gayud kaniya ang kinaiya sa Dios. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong.
Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuos sa Dios dito sa langit. Ang anak gihimong labaw pakay sa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Dios ug ngalan nga halangdon pakay sa mga ngalan sa mga anghel. Kay wala gayod mo ingon ang Dios kang bisan kinsa sa iyang mga anghel. Ikaw mao ang akong anak. Karong adlawa na imo akong amahan. Ni miingon ang Dios, ako maiyang amahan ug siya maakong anak. Sa hapit na ipadala sa Dios ang iyang panganayng anak nganhi sa kalibutan, miingon usab siya, kinahanglang musimba kaniya ang tanang mga anghel sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayawan ikaw, O Ginoo. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan. Ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi maong kahayag sa mga tao. Ang kahayag nga nagdan-ag diha sa kangitngit ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga muanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang mga tao. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan. Apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Hinoon may midawat og mituo kaniya. Busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tao nga mga anak sa tawhanong amahan. Kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang pulong na himong tao og mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya og sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, bisan pa man sa COVID, bisan pa man sa bagyo, baha, landslide, ang gugma sa Dios may patigbabaw, iya kitang gikaluyan, nakaabot kita ining Pasko 2022. So kaninyong tanan, malipayong Pasko, masibang pakpak sa Ginoo.
niining atong pagsaulog sa Pasko, panahon sa Misa di Gallio, doon natay mga pamalandong paambit nga gihimo sa tanan nga mga parokya. Og kini mao gihapon ang pagsubay sa atoang thrust o duso sa kadagkuan sa atoang simbahan diin ato gyud nga gipasabot og sa panghinaot nga atong mapuy-an kining giingon nga Synodal Church. Kining giingon nga sinuduhanong simbahan. Sa ato nang nahibaw-an pinaagi sa ato mga Misa di Gallio nga ang sinuduhanong simbahan mao kini ang katawhan sa Dios nga nagpanaw nga dungan nga nang lakaw nga naay panaghiusa, naay pagtampuhay, naay pagtinabangay nang lakaw alang sa usa ka misyon, alang sa kalambuan sa gingharian sa Dios nining kalibutana, nang lakaw aron pagpalambo sa iyang gingharian, nang lakaw paingon ngadto sa kausaban sa kinabuhi. So journeying church, ang gusto sa ato ang Santo Papa, mahimo kitang sinodohanon nga simbahan. Mao nga ining Pasko karon ang atong pamalandungan usab ang iyahang pulong ni Pope Francis ni adtong 2021 atol gyud sa midnight mass nga iyang gihimo. Niingon siya, "Let us return to Bethlehem, to the essentials of faith. There the Lord takes first place and is worshipped. There the poor have the place nearest Him. There the shepherds and magi are joined in a fraternity beyond all labels and classifications. May God enable us to be a worshiping, poor and fraternal church. That is what is essential." Gipahinumduman ta sa atong Santo Papa nga mutan-aw sa bilen. Diin ang Dios sa daghan untang mga pamaagi mahimo man kaayo siya nga dili gyud siya magpakatao aron ta maluwas. Apan mibuot gyud siya nga iya tang luwason sa paagi nga mupanaw siya uban kanato. Sukad pa sa panahon sa mga patriarka, panahon sa mga propeta, ang katawhan sa Israel iyang giubanan. Og hangtod na sa panahon ni David, og sa panahon gyud ni Zakaria, ni Isabel, hangtod sa panahon ni Maria, og ni Jose. Iya kitang gigiyahan sa panaw, og sa panahon ni Jose, og ni Maria. Dili lang panaw nga diin naguban siya pinaagis propeta, pinaagi gyud sa presensya sa iyang anak. Ang Dios nagpakatao, ang Dios uban kanato, og sama kanato si Jesus mi panaw usab samag tao nga si Jesus diha gyud taguangkan sa iyang inahan siyam kabulan. Unya nagpakatao nya sama gyud sa usa ka bata hangtod midako nya hangtod namatay. Mao kini ang kinabuhi ni Jesus nga mianhis kalibutan, nagpakasama sa tao gawas lang sa sala. Iyang giubanan ang tao sa iyang panaw. Hisgot kita og journeying church. Panaw, mao nga sa atong panaw sa pag-anhi ni Jesus sa kalibutan, siya mo'y nahimong kahayag og ang kahayag milamdag sa tibuo kalibutan. Og ang maong kahayag mo'y nagtudlo kanato sa kamatuoran. Mao nga dinhi karon sa nativity scene, miduol ang lain-lain nga klase sa tao. Dunay mga giingon nga magbalantay niadtong maong kamalig, mga pobre. Diha usay mga magbalantay sa karnero, mga yano nga mga tao. Apan diha usay miduol kang Jesus, misimba kaniya,
mga maalamon, mga hari, gamhanan, ipasabot pinaagi sa pagkatao ni Jesus, gidani niya ang tanan nga klase sa tao, ug mianhi siya dili lang sa pipila, kundi para sa tanan, sa way pagpili ug pagpinig. Ug mao kini ang giingon og synodal church, sinuduhanong simbahan. Ang atong Santo Papa, buot nga kita isip simbahan, mangabli sa atong hunahuna o kasing-kasing, alang sa uban. Bisan unsa pa iyang relihiyon, unsa iyang baruganan, bisan lain pa siyang pagtuo, bisan siya makasasala, kinahanglan nga mupanaw kita uban kanila, sama kang Jesus nga mihatag sa kahayag sa way pagpili. So mao kini ang sinuduhanong simbahan. Ug mao nga ang tema ining December 25, Journeying Together with the Blessed Trinity in Communion of Love through Creative, Redeeming and Sanctifying Concerns and Gestures. Journeying Together with the Blessed Trinity, ang buhat sa kaluwasan, buhat sa Santissima Trinidad, nga diin sa ilahang gugma. Ang Diyos, mingon, ang pulong Diyos o ang pulong diha na sa wapabuhata ang kalibutan. O nga tungod sa gugma sa Diyos, ang pulong nagpakatao. Buhat kini sa Santissima Trinidad, ang amahan nga mo'y sinugdanan sa tanan, nagpadala sa iyang anak, nga Diyos nga uban kaniya, o ang iyang anak, nga dinis kalibutan, nagantos, og nagluwas gayod kanato nga di lang yung kutob nagpakatao, nagpakamatay alang sa tanan. Og mao nga sa panaw nato giniyahan sa Santissima Trinidad na agihapon ang presensya sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. Mao na nga wa gyud ta biyahe sa Dios sa ngalan sa Santissima Trinidad nga mupanaw kita nga linamdagan sa Espiritu Santo. Mao nga niingon si Jesus, duol mo nako. Why makaadto sa amahan nga dili mo agi kanako? I am the way, the truth, and the life. If we want to know the truth, duol ta kang Jesus. If we want to go to heaven, mo agi kita sa dalan nga iyang gihatag kanato, ug magbaton kitag kinabuhi nga iyang gihatag. Aron gyud ta makalahutay didto. Mao na nga sa panaw nato naa si Jesus nga mahimo natong panig-ingnan. Mao na sa mga buot mo sunod kaniyan, ingon siya, learn from me for I am meek and humble of heart. Mao na nga si Jesus nagdapit kanato nga musunod ta niya tan-awa sa unsa ka mapaugsanon. Naa siya sa pasungan, Dios, apan nakigsama kanato nga tao ug di lang nakigsamang tao. Nagpaubos pagyud ang sa iyang kaugalingon nga nagpakatao sa magmananap diha gyud sa pasungan sa baka. Mao na nga sa atong panaw iningiog Synodal Church, magpatudlo kita kang Jesus nga magpaubos ta sa atong kaugalingon aron sa ingon makamao kita nga moalagad sa uban. Sama kang Jesus nga ang tanan iyang giabi-abi sa Synodal Church, ato sang abi-abihon ang tanan. Sama nga ang Santissima Trinidad, nagkahiusa sa gugma, kita usab maghiusa isip simbahan, diha sa gugma sa Dios, o diha sa atong panaghigugmaay, naaunta ang atong pagtinabangay. Mao nga mularawan gayon kita sa Santissima Trinidad, samtang nagpanaw kita isip simbahan. Na, usa ka higayon ni Ana, dihay tao nga, nangutahanagin siya sa Dios, unsa mangyoy value sa kinabuhi, unsa mangyoy bili sa kinabuhi sa tao. Sige siya pangutana sa Dios, og mao nga nagdamgo siya, pagkabuntag, giingnan sa Dios, sa iyang damgo, nga nako ihatag ni mong bato. Iadto ng bato, ipakita na, pangutan ag pilay bili ni Ana. Nangutana ka man, unsay bili sa kinabuhi sa tao, unsay bili sa tao, pinaagi ng bato, mahibawaan ni mo. Pagmata niya, dihagyo'y bato. Mao nga, iyahang gida ang bato, ngadto sa tindira o isda. Ningon siya nga,
pila may bilian ning kung bato kumpara sa imong isda. Ingon antindirag isda ambi ng imong bato, taga antikag usa ka dako nga isda. Dako kayo nga isda. O niyon siya nga dili nako ni ibaylo. Ni adto siya sa mamaligya og vegetables. Pag adto niya, gitagaan siya usa ka sakong patatas. Ang bilis sa imong bato usa ka sakong patatas. Ningon siya dili nako ni ibaligya. Og daghan pa siya giduol. Hangtod nga niadto siya sa stone cellar. Mao nga dito sa mamaligya ay bato, iyang gipakita ang iyang bato, o nakita sa stone cellar nga, kamahal ining bato ha. Diin man kaini, bisag ang tibuok pa na akong tindahan, mga bato din niya akong ibaligya, di ko kabayad anang imong bato. Mao na nga, di ko kabayad priceless ning bato nga naanin mo. O mao nga nilakaw siya, sa nakatuog na siya, ningon siya sa Ginoo, unsa may ipasabot ni ini sa akong pangutana nimo. Ingon ang Ginoo, nangutana ka kung sa'y bili sa kinabuhi sa tao, sama niya itong mga tubag sa mga tao nga imong giduol. Ang bili sa kinabuhi sa tao, dipindi sa tao nga nagtanaw kaniya. Apan sa tao nga nakaila kaniya, bililhon kaayo siya. Sama sa bato, nga ang wa kaila, gipresyuhan og barato. Apan ni adtong stone seller nga nakaila sa bato, puwerteng mahala di ay sa bato. Og mao kini ang atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi sa tao, tanaon sa atong isig ka tao, ang atong balor, sigon sa unsay naa nato. Kung dato ka, taas ka og balor. Kung abilidaran ka, taas ka og balor. Taas ka og bili. Kung naa kay katungod o posisyon, katungdanan sa usa ka katilingban, dako kag bili. Pero giyano gani ka, pobre gani ka, wa kay edukasyon para sa mga tao, wa kay bili. Apan para sa Dios, bisan unsa paning tawhana sama sa stone seller, siya may nahibaw kinsa kini ang tao, unsa ang value sa tao, mao nga bisag unsa paning tawhana kumo kay siya anak sa Dios. Kumo kay siya tao nga binuhat sa Dios, bililhon sa Dios. Mao nga iyahag yung gianhi, nagpakatao gyud siya og iyag yung gipakamatyan. Mao nga makapangutana kita. Pangutana sa pulong sa Salmo. Unsa man gyud ay ang bilis sa tao nga tagdon mo man siya og nganong imo man siyang amumahon pag-ayo. Sa Salmo 8:4, nganong amumahon man gyud ang tao? Unsa man gyud ang tao? Mao ni nga para kanato ang tao, ang bilis sa tao, sigon ra sa atong makita sa matang tawhanon. Apan para sa Dios bililhon. Mao nga hinaot ining Paskuha, maangkon unta nato ang kahayag sa makahayag nga gikan ni Kristo nga may maghayag sa atong kinabuhi. Nga magkakita kita sa balor, sa unsa kabililhon ang tao, sa unsa kapinangga ang tao sa Dios. O nga unta ang tanaw nato ang tao nga anak sa Dios, o nga unta ato siyang alagaran, ato siyang tagdon. Saway pagpinig, mupanaw kita isip usa ka sinuduhanong simbahan, isip katawhan sa Dios, mga anak sa Dios, nga iyang giluwas. Mao nga bisan unsa imong kahimtang karon, angayan ka maglipay nining Paskuha, bisan tuod og wa kay Noche Buena gabi eh. Bisan tuod og masakiton ka, nagtan-aw lang ka sa Noche Buena. Basta kay ang Dios ang mensahe kanato nining Pasko, ang kadako sa iyang gugma nga bililhon day kay taniya og anha manukad ang atong kalipay nining Pasko. Mao nga nakaabot kita sa Pasko nining tuig 2022. Kaninyong tanan, maayong Pasko, masipang pakpak sa Ginoo. Pasari. Manindog palihog. Nagato ako sa Dios ngamahan, magagagahom sa tanan.
magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan, gikan dito mubalik siya ro paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasailuan sa sala, sa pagabanhaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Magambo kita sa Dios Amahan, nga sayang dakong gugma, nagpadala siyang bugtong anak aron pagluwas sa kalibutan. Sa patag pangamuyo, muingon kita, Dios nga nagpakatao, pamatia kami. Dios nga nagpakatao, pamatia kami. Alang sa atong simbahan ug sa mga pangulo niini nga mahimo unta silang instrumento sa pakigdait sa tanang mga tawo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga punuan sa panggamhanan nga pinaagi sa ilang matinud-anon nga pagserbisyo, mahimo unta silang instrumento sa katumanan sa plano sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa tanang kabataan, ilabi na sa mga gisabak ug bag-ong nahimugso sa kalibutan, nga mahatagan unta sila sa tumang pagpangga ug pagmahal nga ilang gikinahanglan, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Nga isipon unta nga takus ug mapuslanon alang kanato nga ang halangdon Chupilo Kamumot ug si Blessed James Alberione SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga tao nga nakasinati ug nagkadaiyang mga katalagman, kagubot ug kasakit, nga masinati nila ang buhing presensya, gugma ug kaluoy sa balaang bata nga si Jesus, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay nga maangko na nila ang hingpit nga kaluwasan ug kalipay uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Dios nga nagpakatawo, pamatia kami. Magampo kita karon nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Horacio Emperada. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakus ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay.
ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultul kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangup kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Diyos. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang daotan o mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampu mo kami. San Jose, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Pablo Apostol, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Diyos Amahan, makabig unta ang tibuok kalibutan tungod sa walay sukod nga gugma nga imong gipakita kanamo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ako ang iniyong sakripisyo. Dawato nunta sa Diyos Amahan, magagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Diyos ang sakripisyo gikan sa inyong mga pamot, alas pagdaig paghimayat sa yaralan, alam usap sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos sa simbahan. Dawata Ginoo nining Pasko ang among halad, ania ang hingpit nga pagpakiguli namo kanimo, o ingon man ang among bugos nga pagsimba kanimo. Kini among ibangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Malaw sa kaninyo. Himbayo ang inyong mga kasing-kasing. Ang nahimbayo nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay magagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Diyos nga nahimong makita. Ubo sa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ubo sa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya,
buyog silang way hunong nga pag-awit. Santos gadi ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo ang lawas o dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mibikas o mihatag niini ngadto siya mga tinunan o miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan o kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon. Dawata kini, o Panginoon kamong atanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay o napanhaw, siya ang umbalik natin. Si Kristo namatay o napanhaw, siya ang umbalik natin. Aron paghandong sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga mga tubang o mulagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawad sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Señor San Jose iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaong daigon o amoy kaong himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihataganha kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita ang samahan. Atong ganito na mga pulong agitudlo kanato sa atong manunubos.
Diyos kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Huwag mahilayo sa tanang kasamok. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayat anawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, og kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Ibakita tang timaan sa atong panag-inig suunay. Panagdait manaka ninyong tanan. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug giusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, O Dios nga maluloyon, karong adlaw na tawang manunubos sa kalibutan, siyang naghatag kanamo sa kinabuhing Dios noon. Itugot nga siya usabang muhatag ka na mo sa kinabuhing dayon. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsuon, usa ka dakong kahigayunan nga ang nangulo nining Santos nga Eucharistia, mao ang talahurong Auxiliary Bishop of Cebu, the Most Reverend Ruben Labajo, D.D. Atong ipaabot kaniyang atong kinasingkasing nga pasalamat. Mga pasalamat sab sa atong sponsors, lectors, crew, ug ang espesyal nato nga choir nga gipanguluhan ni Sister Esther Sueco from the Congregation of the Sisters of the Sacred Heart of Jesus and Mary. Ug kaniyong tanan nga kanunay nakig-uban kanato nining Santos nga Eucharistia, kami mga Mothers and Daughters of St. Paul,
Manghinaot nga niining panahon sa Pasko, kita makatagamtam sa dakong gugma sa Ginoo diha sa batang Hesus. Upadayon gihapon ang atong panawagan sa inyong tabang. Alang sa inyong donasyon, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug malipayong Pasko kaninyong tanan. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manaw sa kanimo. Sa pagkahimong tao sa anak, ang Diyos kaayo nga way kinutuban, nagwagtang sa kangitngit sa kalibutan, ug sa iyang pagkatao nga mahimayaon, nagdanag nining adlaw nga balaanon. Sa ingon ang kangitngit sa inyong mga daotang buhat, huwag tangon unta niya, ug ang inyong mga kasing-kasing banwagan unta niya, sa kahayag sa inyong mga maayong buhat. Amen. Ug siya nga pinaagi sa anghel nagbalita ngadto sa mga magbalantay sa karnero, sa dakong kalipay, sa bagatao niya nga maluwas, magtugob unta kaninyo ang iyang kalipay, ug maghimo kaninyo nga magsangyaw sa iyang maayong balita. Amen. Ug siya nga nagpakahimong tao, nagdugtong sa mga yutanon ngadto sa mga langit nun, magpuno unta kaninyo sa gasa sa iyang kalinaw, ug sa maayong kabubuton, ug maghimo nga mahiipon kamo sa simbahan nga langit nun. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Diyos nga magagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadanin niyo ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong Pasko kanaton tanan. Pasko. Masibang pagpag sa Ginoo. Yes.